Magluto. Dili dito magluto eh. Maglimpyo ba day ko karon og isda. Para among lutoon. Fresh pa kay ni. Gikan pa ni sa dagat. Wala pa gid kay ni kuan. Wala pa kay ni ice. Tagluk-lihok pugod ni ganina pag-abot. Ato sa ning limpyuhan. Kaya mag sabaw mi isda. Malit pa ko man. Tara na. Ito na siya na. Sa babat ko dito. Oh, sa abos sa. Ay. Pero siya lang. Ako pa rin igusta. Asa ka musta? Bisbol eh. Bisbol. Asa mo basbol? Bayo, asa mo bisbol kuya? Yung Korea. Char. Madi ka mo basbol. Ang gani! Ako pa. Tara limpyo na siya. Matay kang tawo. Ikaw, di kita giri. Di may ka masalong ka eh. Ikaw man dili! Nagani ka? Wala man makapatay mo ko. Oo. Ako anak ko yun, mic ba? Kulang. Baka mo rin sabaw. Charong. Baka mo rin sabaw ka. Nuno. Spicy lemon. Spicy lemon. 60 pesos siya ni guys. As in brato ra kaayo. 60 pesos. 1 kilo na ni siya. Daghan kaayo. Okay. Pas gahapon, kapalit sa may gahapon og 120. 2 kilo sad po siya. Daghan kaayo. Unay ramang gud kay ang nagpalatan na mo ingani ang nanam ra og kuan ng aming isda. Kini siya ununan. Rito! Oh, pinirito po lami. Ano siya? Alam ko siya baho, pero tarong ko na siya limpyo. Daghan og lamas, lami na kay ni siya. So guys, mas nindot gid ba sa dool ka og kaan na dagat kay nakabrato ra yung isda. Pwede ra sad ikaw manguan. Pwede ra sad ikaw manguan isda. Manginhas. Basta dool ra kay isda, walay problema sa sudan basta magpugi lang. Na kami kay man ka mao ani. May ka mao manguhag isda, mamalit na lang. Ayan. Che! Pag-usar ko ng mga itiday. Pag-usar. Mga dagko ani ako nagisabaw. Ako matutog sabaw ka. Unsa man nga? Kana ba yung chicharon ang gisuwa nga nami isda. Day. Ano ba yung jajaran? Oh? Wala man yung gisuwa ana. May list isda na. Anak-anak. Pwede yung pigay yung ano. Pwede yung pigay. Pwede yung pigay. Ayun. Bayuan ito. Pag dili ko busy, mga tumig dagat, manginhas. Manguha mi og kuan.
Isa nga na oy katong nagtunok. Salwaki. Ug tuyong. Kaya kita mo lang. Hindi kaya. Ang sidalya. Asa man yun? Kaya ba? Ano yun? Itong sabaw lagi. Paano ba? Kala ka ba? Tiwag ko ako sa mo. Isipon ko. Takalag sa. Hindi mahal ako ah. Ingkit lang, ingkit. Ingkit! Nga good mga naay sinabaw dito nga isda. Kung na din maiihang gisudaan. Kung di ba? Hang di kaayo. Hindi nihalang. Nakuha. Tama? Halang tanan day. Napadala lang. Ang uban way sudan. Kamo na ay sudan. Gusto mo, gusto. Ya. Gusto. Ano ba gasa? Natay sudan. Pero chicharam gid na gisuwa mga anak pa ita. Tarong gud. Nagsabaw ta ko nga ning isda. Butangan ako og kalimugay. Kanag ilahang suwa. Ang kami bakit? Ay, kami magsudan. Ito buka nila. Ay di na siya mahimbisan di ay. Ang isda ah. Hindi ka may bisan, no? Terus kaya, lakalang na. Wala ba? Ako wala ba? Piha na ay. Kulak ka. Isda ra ko yung isda. Terus pa pa kaayo. Kami nawa. Tingog. Ano mo? Ipag mo nagkukuan na day, lagday. Ha? Pag na.